May buntag Ma'am Abby at sa kanan na mga listeners sa DXDC Straight to the Point. Yes po. Oo. Sir, unang pangutana, Sir, gikan kang Darwin Villanueva. Good day, Pag-ibig Fund. Ask ko lang ng, regarding daw sa salary loan niya, sir. Kay nag-salary loan daw siya ug na-approve the same day, May 16, 2023. Gikaltasan dayon ko sa akong employer. Ask lang nako, di ba every 6 months pwede mag-salary loan? Pwede na ba ko mag-salary loan this month of November? Hello, sir. Yes po. Kung ang iyang atong multipurpose loan, which is naan na siya grace period na 2 months. So mag-ihap ka og katong ginaingon nga 6 months pwede na maka-loan from the start sa iyang deduction. So which is the first station, after 2 months gikan siyang pag-loan. Kung nag-loan siya May 2023, so June, July, grace period na siya. So August siya mag-start og ihap para sa 6 months. So August, September, October, November, December, January 2024 pa ang iyang ika 6 months para maka-reloan siya sa iyang multipurpose loan. Okay, so January pa. Okay, sige. Sir, next question ako sa gikan kang Mary Joy Montesino. Good morning, sir. Mangutana lang ko, pag muundang ko sa remittance sa Pag-ibig, pwede ba daw niya makuha? Ang iyang I think, sir, ang iyahang... Yes so, po. Sige, sir. Go ahead po. Ang iyahang... Pwede ba daw niya makuha? Sa tayang gusto ko, ma'am. Ana siya. Good morning, sir. Mangutana lang ko. Pag muundang ko sa remittance sa Pag-ibig, pwede ba daw makuha? Dito ra pud kutob iyang pangutana, sir. Batik yang inamin iyang saving. So, nana siya ground kung gusto na to i-withdraw atong Pag-ibig na savings. So first is pag makaabot ka og 15 years or 180 months na remittance, and then the other one is 20 years na optional withdrawal, which is 240 months or mag-edad ka og 60. So sa kana ang mga grounds pwede na to ma-withdraw ang atong Pag-ibig Fund savings. And the other is kanang kung disability kanang dili na siya ka-work jud, so nanay mga process or requirements para ma-withdraw po niya ang iyang savings. Sa karon kung naga-able pa siya or wala pa siya nag-60, wala pa nag-abot og 20 years, so dili pa na niya makuha. Okay, sir, nasa pikas linya, sir. Mangutana siya si Ma'am Dayanara Rubio. May buntag, ma'am. May buntag, sir. Ma'am, kauban nato sa pikas linya ang Pag-ibig, ma'am, usa atong pangutana po. Ang pangutana na ko is kanang naabay office ang Pag-ibig sa Toril or naabay siya. Yes po. Okay, medyo dili klaro ang linya ni Ma'am Dayanara. Akong basahon, sir. Sige po, go ahead, ma'am. Sana is naabay office ang Pag-ibig diri sa Toril. Yes, sir. Nabaday office ang Pag-ibig sa Toril area, sir. Sa pagkakaroon wala kay office dira banda, so ang atong Toril nga area is under na siya sa Matina, so mo na pinakaduol na office which is sa Matina branch na to at bang sa UM na okay. Sa Matina MTS banda or unahan lang sa PDU High School. Okay, sir, napa siya lang pangutana, sir, kining nabaday online kay gusto daw niya magpa-register, first time daw niya magkuha og Pag-ibig po. Wala pa kami register. Pwede ka mo adto sa atong website www.pagibigfund.gov.ph. Then pangitaan lang tong member, then pwede na ka mag-register dira sa imong Pag-ibig. Okay, so mao to siya, no? Okay na ba, Ma'am Dayanara? Natubag na ba imong pangutana, ma'am? Yes po. Thank you po. Salamat kaayo, Ma'am Dayanara, ma'am. Oo. Sir, next question nato, sir, gikan kang Riza Holgado. Unsahon daw pag-apply og Pag-ibig number or new member through online? Opo, same with the question ni Ma'am Diana. So mag-adto gyapon ta sa Pag-ibig website www.pagibigfund.gov.ph para makita or maka-register ta dito sa be a member sa atong Pag-ibig number.
Okay po. Daghan kayong salamat, sir. Lain pang comment, gikan kang Rosel del Castillo. Update lang nako tong akong gi-loan na salary loan. Approved na siya ni adtong October 27 ni employer ug pag-ibig. Kanus-a daw ni makredit sa iyahang ATM, sir? Opo. So, based sa ato ang processing time, natay 3 working days, 5 working days, and 20 working days. So, sa pagkakaroon kay murag dagan man og holiday, basig na delayed na siya sa process through sa bank na siguro. Yes po. So, ato lang paaboton or kung wala man jud naglampas ng 5 working days, pwede ta mag-follow up diri sa mga branches. Okay. Daghan kayong salamat, sir. Lain pang comment, gikan kang Marjorie Sanchez. Good day. May I ask how and when to claim regular savings? Based sa question ka ganina tong first, natay mga options sa ato ang pag-withdraw sa regular savings. Atong 15 years, 20 years, and na 60 years old, and optional na siya gihapon, and mandatory na 65 years old kung kailangan na dyan siya kuhaon ang regular savings. Okay po. Sir, nasa pikas linya, sir, si Ma'am Jenna Lu de la Cruz nga taga Bukana, Davao City. Mayong buntag, ma'am. Mayong buntag. Oo, ma'am. Usa tong pangutana sa pag-ibig, ma'am. Nasa pikas linya po. Kanang unsa requirements lang kung mag-loan. Okay, sir. Modo tayong pangutana, sir. Kung ang iyang ginamin na loan is multi-purpose loan, so naatay requirements na 2 valid ID, and then income document. Kung employed ka, kailangan na to latest 1 month payslip. Kung wala kay trabaho, so nalang kay fill-upan na income documents po diri nga form. And additional requirements is tax account card. So atong ginagamit karon ang Loyalty Card Plus. So kailangan nimo siya kuhaon sa mga branches. Okay. Asa siya kuhaon? Asa daw siya kuhaon, sir? Sa mga branches daw, ma'am, sa pag-ibig po. Sige. Sige po. Sa mga Alright. Daghan kayong salamat, Ma'am Jenna Lu de la Cruz. Maayong buntag diha sa mga taga Bukana, Davao City. Sir, last question ako, sir, gikan kang Criselda Makapagal. Hello, si mana na kong MPL daw for processing. Usa di ay dapat kadugay maghulat. Gingon 2 to 3 days lang pero almost a week na wala pa daw gihapon, sir. Apo. So same sa katong question gyapon ganina, so namanggod tay mga holidays karon na week. Yes po. So medyo na dugay siguro ang process tungod sa offline or kanang walay work ang mga banks kay sila man gud ang naga-credit sa ato ang loan. So kung napud kay problema katong dugay na jud kaayo, pwede ra pud ka mo visit na lang pud sa Pag-ibig branches basig na problema ang imong account. Okay. Sir, wala na ko yung mga pangutana. Any announcement po from Pag-ibig? Open po ang ato ang Pag-ibig branch diri sa Bahada branch from 8 AM to 5 PM, and then available po ang atong Loyalty Card Plus diri. Then napod tay mga branches sa Matina, sa Lanang. So may buntag po, Ma'am Abby. Okay, sir. Daghan kayong salamat, Sir Leonard Hontoria, Marketing Officer sa Pag-ibig Fund Davao. Serbisyong straight